The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan, alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa matuto sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. The entrance of thy word giveth light, it giveth understanding to the simple. Tumanon gayon sa Dios ang iyang gisaad, sama siya sa kataming, alang niadtong mudangop kaniya. Good day everyone, aniyan sa kita ning atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa balaang pulong sa Dios. Ug magapadayon kita sa paghisgot, pagtuon sa dugang mga doktrina. Ubos kini sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Ug karong adlaw adunan sa delain nga pagtulunan nga atong pagduputan sa pagtuon, condemnation and eternal separation from God. Mao kini ang uluhan sa in English. Okay? So dito maglangan, kinahanglan nga mangandam kita ingon nga mga magtutuo, pinagos paggamit sa prinsipyo sa 1 Juan 1:9, kita mapunan sa Espiritu Santo. We will be filled by God the Holy Spirit and makabalik kita sa atong pakigambitay uban sa Dios, fellowship with God. O humaniana, andam na sa kita sa pagtuon sa balaang pulong sa Dios. Apanalang kanimo dili pa magtutuo ang imong buhaton, maong paggamit niya nimong kabubuton sa pagtuo, paggamit sa imong volition, kabubuton, sa dawat kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong maluluwas. Kaya ang Acts 16:31 na kanayon man, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Okay. So it's presumed then nga andam ka na. Okay. Condemnation and eternal separation from God. Nga naman kini ang nahitabo. Human nga si Adan ug ang babae nalaglag dito sa harden sa Eden for disobeying God. Disobeying God's mandate for them not to eat the fruit of the tree of the knowledge of good and evil. So diha gitisok, God erected a barrier nga babag na karon tali sa tao o kaniya sa Dios. Okay? So, the fact that kining maong babag, ana-ana, kini dili maayong balita. Usto? It's a bad news. But by one act of disobedience, man was trapped behind the barrier, ug siya nahimo nga unsa, ulipon to the nature of sin. Apan pinagi sa buhat sa kaluwasan ni Ginoong Jesucristo dito sa cross, God opened a way through the barrier to provide freedom from the slave market of sin. O mo kini ang mayong balita sa kaluwasan. Very good news. Busa, ang suliran sa tao is separation from God. There is only one remedy niini, nga mao ang krus. Dias 1 Timoteo 2:5-6 kini nagkanayon, for there is one God and one mediator between God and man, the man, Jesus Christ, who gave himself a ransom for all,
Romans 5:8, kininaganayon, but God commendeth His love toward us, in that while we were yet sinners, Christ died for us. Hebreano 2:9. But we see Jesus, who was made a little lower than the angels for the suffering of death, crowned with glory and honor, that He, by the grace of God, might taste death for everyone. 1 Timothy 2:6, who gave Himself a ransom for all, to be testified in due time. Ang Juan 2, versikulo 2, and He Himself is the propitiation for our sins, and not for ours only, but also for the whole world. So, man's response should be to believe in Christ. Mao kana ang angay niyang itubag nga maong pagtuo kang Ginoong Jesucristo. Juan 3:36. He who believes in the Son has everlasting life, and he who does not believe in the Son shall not see life, but the wrath of God abideth on him. Diyausap sa Juan 3:18. He that believeth on Him is not condemned, but he that believeth not is condemned already, because he hath not believed in the name of the only begotten Son of God. Busa, ang mga buhat, Kapitulo 16, versikulo 31 na kanayon, tumuo ka kang Ginoong Hesus, ug ikaw maluwas. Now, diya sa Revelation chapter 20, verse 15, kininakanayon usab. And if anyone's name was not found written in the Lamb's book of life, he was thrown or cast into the lake of fire. Inamdumi, ang Diyos tanyag siya o hagit o stimulus in English pa. The stimulus is the cross. And God needs your response. This is supposed to be man's response, either positive or negative. Either mayon siya, mutuo ko kang Ginoong Jesucristo siya gibuhat dito sa krus. So, He appropriates Christ. Iya manggigamit ang iyang positibo nga bahin siya ang kabubuton. Apan kung mayon siya dili ko, then He rejects Christ. Iyang isalikway sa Ginoong Jesucristo. O kung sa iyang dangatan, lake of fire, the wrath of God. Mao na ikaduhang bahin sa John 3:36. Apan balik ta dito pag dawat sa tao kang Ginoong Jesucristo, He appropriates Christ as Lord and Savior. He believes in Him as His Lord and Savior. Therefore, he is saved. Eternal life is given to him. Everlasting life of God. Na nasa unang bahin sa John 3:36. Mao na resulta. Kay ang Diyos control naman sa resulta. But He cannot control man's response. Kita nimo? God's stimulus, siya ang nag-control. Apan sa response sa tao, dili na makakontrol ang Diyos. Ang resulta po, ang Diyos mo ay mag-kontrolar. So nakita nimo ka na ng stimulus. But after all, it's a matter of choice. You see, naragis pagpili sa tao. Kaya ang tao, kanunay naman yun siyang produkto sa iyang desisyon. Unsang desisyon niyang himuon, resulta rin yun siya niya na. You see? Kanang what he reaps is what he sows. You see, God is a gentleman. He has a tremendous sense of humor. He honors man's use of his volition. Nagatahod siya, nagarespeto siya. Kay God is a God of second chance. Mo na hinungdan nga no,
nga ang Diyos holds man responsible, accountable, and answerable for whatever man decides. So, however, God, in His mercy and grace, nagasangkap siya sa tao, sa tanan. God provides man everything he needs in time so he can glorify God. Mao na, huwag yo'y ikapangulipas ang tao nga dili siya kanang mahimo nga mananaog nining kalibutan na. Okay? Kaya binimo, ang kaluwasan God, gasa kini nga dawatunon. Dili kini tumong, it's not a goal nga imong kabutonon. Salvation in religion, okay? Ako nga hatagag unsa ang kalahian. Ang kaluwasan God, kung bahin sa relihiyon, o bahin sa relihiyon, ang ilang kaluwasan has to be done. Kinahanglan imong kanang himuan o paningkamot. You see? It has to be done. Apan ang kaluwasan diha sa Christianity, nahuman na. Has already been done. Nga naman, nahuman sa gibuhat ni Ginoong Kristo dito sa cross. So ang kaluwasan human na, igo lang kang mudawat. Salvation always has been, always is, and always will be pinagsagtuo lamang kang Ginoong Kristo lamang. Now, ang pagtuog Diyos, believing in God, dili gani kini kanang paagi sa kaluwasan, dili. It is believing in the Lord Jesus Christ. Nga naman, one reason is because unsay gibuhat ni Ginoong Kristo dito sa cross. What our Lord said in John 14:6, sa may ang gisulti, ako mao ang dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. Walay makanto sa Amahan, gawas kon pinaagi kanako. You see? So dili ang pagtuo sa Dios ang kaluwasan, dili. Pagtuo kang Kristo, ingon nga imong manluluwas. Diyan sa Santiago 2:19 sa gisulti, ang pulo sa Diyos na kanayon, even the demons believe in God, but they tremble and shudder with fear and are not saved. Kita niyo mo? Ang kaluwasan, maangkon ni bisan kinsa, pinagis pagtuo lamang kang Kristo lamang. Kay ang bugtong pagtuo nga makaluwas, mao ang pagtuo plus nothing. Wala kadugang. Now, believing in Christ died on the cross kana kasaysayan man na. Everybody knows. Apan ang mo pagtuo nga si Kristo namatay tungod nimo dito sa cross, mao na kaluwasan. Now, people who are inside the cloak or mantle of religion, kini sila gibutaan sila, samahan sa mga bakak nga si Satanas nga mao'y nagatukod sa relihiyon. Kay ang relihiyon God, mao ni pseudo-Christianity ni Satanas. Ug pangutano nimo ni mga tawhana nga naa diha sa religion, if they are kung siguro bagi silang mahilangit, ibaw kung sila itubag. Do you know what they're going to answer you? Only God knows. Di ba trahedya na? What a blasphemy. Kung mutubag lang sila, only God knows. Kini mga tawa na ilang gihimo ang Diyos nga bakakon. See? Tinood, ilang yung gipakabakakon ang Diyos. If these people insist to reject Christ as Savior, di ba kung ano? Kung kini sila mo sa likway yun ni Kristo ilang manluluwas, ang Diyos nagaandam na og funeral plan ni mga tawana. Ang atong Ginoong si Kristo mismo,
nagkanayon. Mas maayo pa ning mga tawhan, nagwa na lang mga tao. Better for them to have never been born. Apa na niya ang Christianity. Christianity, as we know, is a relationship. See? Relasyon ka na ngadto sa Dios. Relasyon tao ngadto sa Dios. Samtang ang relihiyon, organisasyon man na, pundok man lang na. In Christianity, diha sa Christianidad, bisag kinsa mahibaw nga siya luwas. Siya mahibaw nga siya kanang gipasaylo, can know that he is going to heaven. Mahibaw siya. Kung may langit, magyud siya. Si Apostol Pablo sa iyang gipamulong bahin ini, I know whom I have believed, and I am persuaded that he is able to keep that which I have committed unto him against that day. Nasa 2 Timoteo 1:12. You see? Ang usa ka magtutuo ni Ginoong Kristo, makasiguro gyud siya, can surely claim sa iyang pag-ingon, I'm going to heaven. May langit ko. Tungod sa kaluoy o sa grasya sa Dios. Bisan tudog, dili ko ang ngayon, I deserve judgment. Hukman ta ko. O itambog dito sa linaw sa kalayo. I am a sinner like anybody else. Apan, nagtuo man ko kang Ginoong Kristo, ingon nga akong manluluwas. And because God Himself assures us of salvation, pinagi siyang pulong, pinagi yano na lang pagtuo kang Kristo, then I'm going to heaven. Kita nimo? Dili man ako ang nagasiguro. Ang Diyos man, pinagi siyang pulong. And that's not arrogance. Instead, it is humility. Pagpaubos nga to sa Diyos. Pagpaubos sa otoridad sa Diyos, pinagi siyang pulong. Nakita nimo? Now, narabay kanang mini nga pagtuo nga gisabuag nila, it's going around sa ilang claim. We are in the brotherhood of men under the fatherhood of God. But unsa may gusulti pa diha sa Galacia 4:5-7, unless we have received the spirit of adoption, we have no right to call God Father. Wala. Kaya binimo, usa ka hinungdan ang pagkagahi sa dili magtotoo because of his hardness of heart, negative volition ba, ngadto sa maayong balita sa kaluwasan, mao kining iyang pagkapanatik, ang iyang pagka-religyoso nga background. Kaya mo ingon man siya, well, I'll stick to my religion because we are the majority. Di ba? It sounds familiar to you. Kasagaran nila, maingon na, kami may mayoriya. Bueno, pabasahan ni siya nga nangingon ni diya sa Mateo 7:13 o 14. Ano sa may gisulti diya? Enter the narrow gate, for wide is the gate and broad is the road that leads to destruction, and many enter through it. Kasagaran, ang kadaganan, nagasuod diha. But small is the gate and narrow is the road that leads to life, everlasting life, but only a few find it. Saan mo na? Matuis ba ni mo na? Kaya iya sa Diyos, salinra. Those who are God's are only remnants. No, I repeat, salvation always has been, always is, and always will be by faith in the Lord Jesus Christ. May naluwas pinagi ning musunod.
na imong pabautismo, ang imong pagpasakop og simbahan, ang imong pagsunod sa gitawag nila golden rule, ang imong pagkinabuhi o maayong kinabuhi, living a good life, ang imong pag-isa sa imong mga kamot, kanang luhod gikan sa putahan ngadto sa altar kunohay, nya ang imong kanang dapit kang Kristo diha sa imong kasing-kasing, ang pagbuhat og maayo, pagsunod sa napulo ka sugo, sa imong pagbiya sa imong mga bisyo, ang imong hinulsol kunoy sa imong mga sala by feeling sorry for your sins. Ibaw kang kaluwasan, tumuo ka lang kang Ginoong Jesucristo ug ikaw maluwas. Na sa mga buhat 16:31. John 3:36, he who believes in the Son has life, but he who does not believe in the Son does not have life, but the wrath of God abides on him. It is faith alone in Christ alone, pagtuo lamang kang Kristo lamang. Pangutana. Mangutana ko nimo. Giyon sa manimo pagka himong sakop sa imong panimalay. Human family. Di ba by birth? Pinagi siya mong pagkatao, pagkaimugso. In the same manner in the spiritual realm, how did you become a member of God's royal family kung ikaw magtutuo na? Also by birth. Gusto? O gano man yung unini man? It is because ang pagtuo diha kang Kristo mao ang proseso sa ikaduhang pagkatao, regeneration, or popular na term, being born again. Ang pulong sa Dios nagkanayon, gawas ko ng tao magpagkatao pag-usab dili siya makakita sa gingharian sa Dios. Juan 3:3.